Pumasok ba yung chicken ikaw gakuha po ka? Yeah. Ay, yati! Wala pa mo eh. Ayun na. Picture! Ano, picture? Tina! Ikaw lang hindi! Galing na may atin nila, Ben. Alinin! Guwapa ba ya kanin? Ah, si Gunet. Ay, dala din. Happy birthday, Ate Cheng. Ano? Principal ka. Picture sa dayon po. Ngit man. Hindi gani, hindi makulakong kulit. Ano yun? Kaya hindi lang di kay ang akong flash di magamit nag-ikan ng gawin nag-init. Bakit naging ka Dali. Kumaigo siya tin. Happy birthday, Nin! Thank Nga, you taba. sa video. Sige, sige. Salang, okay na na, sagdi lang, Nin. Ano sa gwapa tagiyan ng... Ayo, itindog. Dagdagan eh. Ganyan yan. Higda rin na, Nin. Barem kamutahan. Saan ka mo? Ay, sa'yo kamot, Nin. Alsa? Na, ah. Igor! Nagpicture ha. Okay, tuklot. Igor! Yeah! Yeah! Video. Video, Nin. Tadi sa sayang video yan. Tadi sa... Ano na yun? Kabalo man siya. Bawi man kayo. Kabalo niya yung kwento ng buong barangay. Atras pa no. Happy birthday, Ate Cheng. We love you. Hindi na, yung. Kanin. Hindi na. Happy birthday, Ate Cheng. We love you. 1, 2, ready, go. Happy birthday, Ate Chen! We love you! Ah, dali na. Di ba, mag-blow the candle tayo. Ay, video. Sige, bagay last. Ah, dala. I mean, last na nga exposure. Ikaw mag-blow na. Oo. Kakulay niya yung ano ko. Pwede natin dyan, ipag-blow. Okay, as ang video. Wait lang, ang video. Okay. So let's sing a birthday song for Ate Cheng. 1, 2, ready, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sama! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ate Cheng, we love you. Yes! Wish. Hala, nilupad ang kaldero! Namalahan lagi na yun sa kanil. Parang nakalapit na siya. Walang isang sa ito. chicken. Happy Thailand chicken. Pinila at saka tanghon. Ayan. Happy birthday, Michelle! Kaya pala. Umay! Lumalaban pa, lagi ng G-port. Lumayot, gusto pa siya. Ulan lagi Thank you. Salamat, thank you. Salamat sa nag-prepare. Sa mga nag-cook. Sa mga nag-cook. Thank you. Si Ate Chay na bahala sa inyo. Ha? Pala decision. Ano ba rin, no? Grabe. Kumando ka, no? Uy, kanino to may palatandaan. Eh, dunyaer, ha? May basta na napadaan. Para makakaon na. Go daw na, go, go, go. Go daw na, go. Go. Grabe ang Anong sabaw? Amay. Anong tabi? Kung hindi pa kain. Dila, happy birthday. Ay, what? Dungan mo natin. How did go sa... First para ako. Ayun ang display. Ayun ang price. Bumuka mo ah. Uy, karang. Ikaw mo. Uy, ikaw, kalima Wala ka. pa ng Kaysa taon. pa Hindi kayo isa. Wala pa ng taon. Wow, may pansit! Panghon?
Kapuro mo yung balik niya sa inyo. Siyempre, iba yung isa dito. Hindi pa kasi kompleto, Ricardo. Prepare. Hindi, konting dala. Ay, ba? Ay, dili lang ito magkaon ba? Oh. Ay, turn. Turn lang. Thank you. Ayan. Na. Abi, be. Gabi-gabi. Mabili na kong kwarta. Sir, hati na po. Kain po. Yung hapon. Sinil, dito na sinil magkaon. Kita na dili upat. Hello. Sir, ano? Ito, check ko yung kanon. Upat magkasalo. Pag Dario. Sir, kain na po. Salamat po. Happy birthday, Ma'am Chen. Happy birthday, Chen. Ay, paano mo? Danica! Abi ba? Nasa lang isa. Kumain pala na sir. Uy, Bakit mo sa dating service phone? Salamat for coming. Ha? Mantuhan pa ni. Nagkaon lang sila. Nam din naman. So, ito na yung dinner natin. Happy birthday, Ate Chen. Bagan pala tuwi kan unsa kuan kaliro. Kinikinig pa ganito. Dua man akong Why? What? Yang gamay raman kuha. Ay tra brit, kuan ra 3/4 tra. Ha? Nagkaon man sila ganapan pero 3/4 na. Thank you. Happy birthday, Ate Chen. Okay na na, Bing. Dahil ako sa tuwa dahil. Cook chicken dahil. Fried chicken. Dili na ba ibigay? Kuha lang kami sa amin. Ha? Pula ata, pula. Sa tanghon. Na may lumpia diyan gibilid. Kita nga diri na magulan na tayo ka. Ano ni para sa tanan? Kaon para sa tanan. Ha? Ay, gabay na. Plato, brown bag. Ako dalawa. Nadaring Mar. Ay wala ta nagpagkaon. Hay, nadaring Mar. Doon na na. Ulaw, ikaw. Aman. Dahil ha? Dahil na talaga yun. Di na ta mag holder na. Ama to Sara. Lagi akong plastic. Ama to. Ipin natin namin. Kari lang i. Aji, boy nakakuha kag plastic nga kutsara. Kaya tayo. Wala, Balik plan ko. Okay, relax. Kaya naman ni siya sa silupin. Aman yung nga uban ani. Moro na nabili. Moro ko na nabilin. Kaya lang magkuha. Sabay na na ni bro. Napa man pa spoon dito nabilin sa lamesa. Mga spoon. Mula daw eh. Dahil gamay. Naa. Isa ka putos. Kani ang dalon. Di ko na siya. Ulo ko bulo sa uban dalon. Ana. Ano ko yan? Chow niya? Ako pa best engineer. Okay na yun. Hindi na ako magulo. Sa sudaan. Kaya. Wala na sa dugang kaya wala na. Ang isa pa isang sudaan.
Kaya kinawala ko sugal na siya. Ano na? Last gani, wala pong kasugal sa ilaha. Pindi mo, gusto na pinakauna mong gan. Ano mo sugal na bimbuno. Gali na to. Wala ko gisugal sa last kay Rimas. Rimas yung gusto niya gan. Sige lang gadon, hindi ako na naman ito. Na, pindi man sila pinakauna. O, gisugal, may daong na nung Sayang, commercial ng God kaya di matagda ng basta kung patas lang git ang random yung sa inyong hindi matagda. Di matagda lang. Gani. Nag-try na make up sa first pero game din nila. Dikit lang mga ako. Dikit lang gaya score on. Sala, pa, primero. Dikit po. Break. Nagkuha na ka sa inyo ang Hindi na ikaw to tayo. Ay, din. Nakayo? Ay na kayo. Nakay. Oh, dancer. Ako, sa dancer ba? Yeah. Sige niya. Ako. Wala pwede. Dalam ko. Thank you kayo ha. Ulit ka? Ulit ba ka? Sumakatina pa. Wala tayo ko. Ari yan. Boy. Saan mo ba? Pwede nga kanon ng cake, no? Oh. Nakangkad cake. Naon pa karon. Wala di na damnid ko. Lang kanon mo pa rin nadala dito. Nakita ko pe. Wala ba kung bilong ang dito. Pag wala ka, umahaw yung uma. Yang Marot ka na kayo, my God. Hubog ila. Gutomon sila unya kay anong sayo pa naman niya hapon. Hindi, dala yung mga brand na pa. Uy, malang yan no? Walang halin ba? Dami ko juga. Walang Bye, halin budaya. ba? Walang uli lang na.